Ina. Ingon si Papa kung magbuak ko na mo kawayan kang naay mata. Karon pa mo kabalo nga naa ni mata ni kawayan. Na mata lagi daw kuno. Igala ko na ni mata ng siya ko na gatuon na naay mata ng kawayan. Karon pa man ko nakabalo nga. Na ni mata ng kawayan. Okay guys, no, mag-update dami sa among pagpanda ni among kusina. Hiwi ra gihapon, tabo na lang tanik sako. Tabilan nimo sako. May paunta na pang tabunan na lang nimo nagsako na. Punta na ng panday-panday kada ang hiwi kay tanan. Oh, panday-panday hiwi. Street pa to, hiwi ra gihapon. Tindog tanay tindog. Isopong dia, isopong. Sa isopong? Isopong anak babaw. Isopong. Itopong kono itopong. Ang pagkahiwi ah. Kaya ito. Itopong lagi daw kuno. Pero hiwi ra gihapon, tanawa ra gani pagpanday la dok pero basta bahal hiwi basta makalmalong-agan lang. Ah moy, paka-isrita lang ko ana. Tapos naman sa bongbong ko. Aptan lang ko na sa bongbong ko para dili ko na makita. Alagi, mawala pero ang dasaloy susulod tapos hiwi apod. Kita. Srita lagi. Basta lagi dili pure ang magpanday porti yung hiwi ah. Hala panday gabsa kay para mawala ang tuwan sa tumoy. Ha? Ito bung yun na dito kay para aram pati ang kwaknit dili makasulod. Diyos ko to. Yan aja. Na, agato pian ha. Ay wala ato pragway. Atupan pa? Maayo na dili na gyud na atop-atopan para dili masalibo. Bahala na lang sa libo. Bahala na lang tanang sa libo basta maatopan lang makana na magbungbungan lang na dia okay na. Pagka straighta kay lagi saon na lang ni. Ug aton na lang taon ni guys kay porti yung pagkahiwi agyon. Okay, nagdok-dok na sa paog give ko na ni ang kawayan kay yan. Kambuwa po na ba? Buwa kaayo. Sa alas 10 pa gani maglungag na. Lagi kay ni na hala dok nga lang kuan ah para malipak na dayon mabungbungan na atong kusina. Naawa ra guys papa gyud bahalag hiwi. Nabang, mangisnak lang ta? Ha? Ayaw na nagalang-alang og wan og bongbong. Kaya di man ka napaigo. Gamay man kanay mong kano. Ano lang ganin niya, gamay gala kulungan. Nabuang. Ay, kabang-kabang na imong kuan? Kabang-kabang lang na imong kuan no. Gamay kaya na imong kawayan dali mo oh. Bisan gamay rang kawayan hala. Imo na lang ta lang. Dito ra po ko sa suba. Ana. Kaulan nun trabaho. Oh. Nagbagyo na. Trabaho ra gyapon. Papalit lang kakawayan pa. Palit lang kakawayan. Palit pagka kawayan pang may payong ta. Nawar ka nang ipanday oh. So, puting srita, giunsa na ko pagbungbong. Giunsa ka ha. Tanaw na lang tani guys. Paggabas. Oh, tulot-tulot papa. So, di mahurot. Di mahurot ang kawayan? Dili daw mahurot ang kawayan. Nahurot na gani. So, ano naman ay tubig? Tubig muna ng kawayan na. Ilain ang kawayan. Nagtubig-tubig. Nga hala baklay pang then musulod ka diha ug unsay imong kuhaon diha pag una kung unsay kuhaon ako mutindog ko ani kay gikapoy po kani unsay kuhaon niya ag sundang di ay di mo day kawayan mo day nagikuha dire ukat-kat yan ang gikan ng abuhan kay doktor ni ang kawayan himuon yang lipak og dire magsugod na tani
sugod na og lipak aning kuan para mabungbungan lang gid para mahuman lang gining kusina. Ingon si Papa kung magbuak ko na mo kawayan kang naay mata. Karon pa mo kabalo nga naa ni mata ning kawayan. Na mata lagi daw kuno. Igala ko na ni mata ng Siya ko na gatuon na naay mata ng kawayan. Karon pa man ko nakabalo nga. Na ni mata ng kawayan. Karon pa jog ko kang kanang gitudlo ni Papa mata lagi daw kuno na. Na ni mata ng kawayan di ay. Karon pa mo ko kabalo nga na ni mata ng kawayan jud ay. Abi na kog tao ray na mata. Hasta po rin kawayan na mata. Yaw-yaw na lang ta dire kay namo daw kuno mata ng kawayan. Sunod ani mangita na lang ko ano mata na kanang kawayan na mata para makita po nato ay buak nato na mata.